visibility ng SM Gensan. Mga niyang kahintang sir, grabe ka kusog. So we have to go out. Nag-una na akong ibang team sir na nasa baba. Gisecure lang ako ang office na close na mo sir, pero naay parts nga guba gid kaayo. We have to go out. Nag-update kayo na well. Thank you. Guys, grabe guys. Tubig ko, naabot na sa ako to. Grabe, hubas ni Listanan, bring. Hubas ba, hubas? Hubas ko dito. Bring live. Oh, na, hubas ni Listanan. Hubas kayo, kalasa na, hubas ko. Oh, hubas. Hubas ko rin suga sa pag-ipan. Oh, baso. Hubas ko dito. Wala makakuha ng kanino? Sa pantalan no? Wala, che. Wala alam mo. Wala alam sa pantalan ba? Oh, grabe lang oh. Mo na niyo. Ito pinakuna ko ikatulo ni wala na mo ko ikatulo ni wala na ni kusog na kanya. Man balik siya yung bawo daw. Dili ko tubig. Dili, ubas ni ubas. Balik man yung balik sa sa tubig. La, okay na ni. Oh, okay na ni. Oo. Bangkay Europino. Pring, hawa da pring. Tagay na, mapit ka na. Grabe oh, raw tsunami oh. Ayaw, magsimasya ka na. Ayaw. Tagay na. Oh. Oh. Sugan eh. Mapit na. Ayaw, budagan na na. Balik ka na. Diyan na, mutuyok na na. Grabe oh, abot Iyo ni katulo. Ambot na boy oh. Wala na siya, wala na ni. Ay man ni katulo. Kini katulo. Grabe oh, abot rin oh. Wala ko ingal. Lagi bi ani. Una bay. Bay. Ito ay balikan daw. Pagbalik. Ubas. Dili mo bas. Pwede mo bas ni. Mubas na Jay, mama to Jay. Mubas nito Andrea tubig ka. Pubas na. Oh, grabe oh. Ubas mo na, ubas. Amoy, lang sa kero amoy. Sanga doy. Saka din. Grabe yung duga to ba? Isa Guys, di makaya guys, ang pan. Pound. Yung nato kayo. Ubas pa ni isa pa. Ni ubas na. Di ganyo, like. Oh, live. Ay ganyo. Dami ni ikon sa kan. Facebook ba? Seconds. Para siya 20 seconds mo hubas na po na. Ubalik na po na ang bound. Lako ikatulo to, katulo. Pataka ka dyan. Liit ka na. Oh, tama. Oh. Tarawa guys, tarawa. Oh, ni ubas na po. Delikado sumbang ko. Sumbang ni ba? Ang balot na iguan ni po. Balot na iguan eh. Amo po tubig dito. Kaya ni mo na. Kasi sino ko ba? Ano? Kaya ni, ano, ako yun. Oh. Yung butis kanya boy oh. Ay, pabalot. Upas, balik ka muna. Grabe. Suga eh. Oh, apoy yun. Abot nila. Oh? Napa ni Choy. Napa ni yun. Chris na mo. Ayaw. Tabang do ayaw kay mo pasang pagka. Oy, ayaw na. Ayaw na dia. Mubalik na, patay pa ka diya, mabraslakan ka. Liit ka na. Sagdi. Anton mulurang. Oh, nung naman ni. Grabe. Kadua to. Kadua to. Abot din no. Dunggo. Last spring na. Oh, dinuga eh. Oo na, niunat pa ganyan oh. Ha? Unat tapos. Niunat pang kuan, tubig. Abot din oh. Tubig. Ang tubig sa tango. Tango daw. Pas tango. Yung nabuting tubig mo. Karon. Balik ko do tara. Oh, gagsa. Gani, kuan lang ba? Gani ilay lang tubig ba? Dili dako kayo. Kaya ko ba? Awas, no? Kung ka ba? Awas.
Patay niya. Ano ba ito? Break! Make sure kayo na boy break. Na, ato ba? Oh, ano? Guys, okay na guys. Angay guys. Biyunas, dito upo na lang. Ano? Mga ako nito. Backlick eh. Luya sa mga kwento. Joy, Ade na mama. tingin ka maning Awang mo sila. bunsod. Bunsod. Yo. Ang igo to balot. Bunsod. Awan. Agbaoy. Oy. Lupa bunsod. Bunsod no? Bunsod. Hey! Hey! Bunsod dali no. Bunsod ulo to. Oh, ayan, taro na siya. Di, labot dito, labot dito. Oh, oy. Labot din niya. Nanay, ka nasa. Ah, grabe bunso, damage. Ha? Dali mga tutupa na sa lamisa. Uy. Tigawa. Dilagay. Joy, niunas pag Mayo, Choy. November. Kayo, niunas pag Mayo. Naik ko na ni bro. Di babalik ni na. Parte ng hinayaw. Ala, ini. Niunas sa bod mo ito pinakuan. Kiyo, ikatulong kuan to. Ikatulong kuan. Kuan sa to. Kaya ko ikatulong ni pinakusog. Amo na ikaduha oh. Amo na ikaduha ni. Pero ako yun siya, bubuilo ko siya. Ang dagat pa nasa kantil ba? Dakong aon da. Ikatulo Choy, may ikatulo Choy. Sa nani? Wala makaalam ang pantala no. Ulang alarm man patalan. Huwag na ban out man. Wala siya na. Normal na niya. Normal na. Apoy ba? Ito ba? Oh, tubig ko. Lah, grabe ni sugat. Yang tubig sa hunas. Mo na normal niya oh. Mana yung normal na yan? Normal na yan. Na ikaduha na ni ikaduha. Ba ikatulo na ni wala na ni. Final na. Ang building ako. Balulaw. Kulit ko na ito. Sabi ni Dugo to. Building ano eh. Galing ikol. Dito dito. Ito busoga to na. Bubo mga ibin to ba? Impact mga Uli katong segunda to 2019. Ito, ito. Ano ni Ano ni? Maubas na maubas. Mo na siya nagkalma. Kalaman na siya yung langit mo. Normal. Una ba hinay siya tapos ganito anak ganito. Magkuyog ba? Bita yung matagal okay? Kaya karay. Ako tini ba tubig kuan? Bawa Tubig ay tubig na. Kaman kani ang dinom. Uyog magkusog ka. Ha? Tuli uyo. Putol yung kuan ni. Awang ka ba? Awang ka no? Aw parito. Balas mo ko na. Gusti lagi ako ba? Ano ba kayo? Dito sa kabasa na. Ano naman ko na? Ano nang kon ba? Tingog sa video yang ano Choy? Ang mga naman ikatulo. Lunas na ako na. Katulo ni. Kalma ni. Kiyo ni. Kiyo ni katulo ni pinakadako.
Dagan niya, dagan. Una sabon siya, una sabon. Sige niya, gusto kayo, una sige niya. Ang tao din ang kita. Sakay kita na sa mga amo na okay. Ato la Victory, taga Kwan, taga Sunrise. Ah, Nag-witness mo ko yan, cancel kayo. Gabi. Ah, ikatulo na niyo. Wala, last na siya. Ay, last eh. balik eh, balik. Ito, Igo. Awa, Igo to. Ah, baud ba? Baud. Sinami. Atbang, manggod atbang. Lo. Mo na ikatulo, ikatulo. Talon eh. Ya to, kusugod to. Ikatulo na ni. Kusugod pa dito. Atbang mo tugod atbang. Pambot aboy eh. Wala na. Ang iko ani. Ang kwan. Dool ni. Igo ni. Ah, sentro man ito. Naman ni Konto Rodrigo. Atbang mo ni. Bang mo ni. Panaan na ran tubig ba? Dito gumasa kay ana. Tubig yung kita ni sila. Hindi klaro kayo dito. Wag ganin na time yan na video kan lagi. Wala tayo biya. Linog ba? Apit yung nahulog sa kanay sa ng tao ng kung hagdan gito eh. Okay na, Choy. Kaya awang tunga, Choy. Awang tunga, Choy. Oh, ay kalma na. Alam mo na ni. Ang tunga sa kantil. Apilog maor to kayo na bakit ang langgam ba? Tuwa ba? Ay pagpulus na gud. Terus kon ba kumasa? Tunga to, Choy. Mama, Choy. Ito, mama. Na squad. Lagyan ako sa time tonton. Kay Victory. Ano, mama, ron? Na squad. Malay puro. Ikaw. Okay, so kalma na. Kalma. Sabi mga simis siguro to, 8. Ano to? Sige oy. 8 to, 8. Siguro. Dool kayo na kontrabado kayo. Liki yung mga ko dito do. Ano? Natao to sa kon ba sa Sunrise. Gawas. Napaw, balik ba? Hindi na naman ito. Inhil. Pas-pas kita magdala ko kinis.